Giablihan na og balik ang usa ka coral reef viewing ug snorkeling site sa Samal Island human ang duha ka tuig nga pagsirado niini tungod sa pandemya. Makita dinhi ang nagkalaylaing species sa giant clams kun taklobo. Ani report ni Kent Abrigana. Karong summer season, doon na ba mo'y plano nga adtuan nga mga nindot nga tourist spot? Pwede nang i-appeal sa inyong bucket list. Kining coral reef viewing o snorkeling site dinhi sa Barangay Adecor, Kaputian District sa Samal Island. Kini human giablihan na kini pagbalik. Human gisirado og duha ka tuig tungod sa pandemya. 5 minutes lang ang boat ride gikan sa pantalan sa Barangay Adecor padulong sa ilang staging area. Og pwede na ninyo ma-enjoy ang coral reef sa lugar o ang nakalain-laing species sa giant clams kun taklobo. So dapat naka-life vest po sila, tapos suot sila sa ilang swimming gadgets, and gina-remind na mo sila nga dili jud magtiniil o do not walk with barefoot para dili siya kuan sa taklobo, may injury. Proyekto kini sa Davao del Norte State College ug Samal LGU na durito mo nga mapreserba ug makonserba ang mga taklobo sa lugar. Formerly, it's through a German funded project, that's the GIZ. But we shifted their livelihood to ecotourism, considerate the potentials of the giant clams. This area also provide livelihood to our mga fisher folks who are now serving as tour guides. Apan unsa bang papel sa taklobo sa marine ecosystem? Indicator sila of a healthy reef. So meaning if you can see giant clams in the wild, the surrounding reefs, the complexity of the reefs is more complex and more diverse. Mas diverse siya, mas daghan isda mo duol, daghan pug mga kanang marine organisms sa area. Kay lakip ang taklobo sa mga endangered species sa nasod, kinahanglan kining ipreserba. Ang inyong Philippine Coast Guard nga ni sa Samal, sir, is kanunay nga naga-conduct og coastal security patrol dinhi sa kaning mga eryahan ni para mas ma-preserve ang ato ang mga taklobo nga ni sir. Kay diin nakita gyud ang ilahang tendency sa pag-poaching. Sa pag-abli sa maong tourist spot, dakong tabang sab kini sa mga mangingisda sa lugar. Nalipay ko nga ma-reopen na sad kay aron maka income na pud may usapod maka entertain big mga guests sa local o sa international. Basta ko gani kay siya tabang sa community considering it's a community-based managed ecotourism. Nga diin ang mga katawhan sa Barangay Adecor maagoy na-employ, may nag-tour guide, nag-kuan sa dagat ug sa the operation as a whole. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako, si Kent Abrigana para sa One Mindanao.